Kayo. Kung mo kita nanog sa Puerto. Unsa na cellphone call? Mata mo mata. Ha? Unsa na cellphone? Tikno nga. 5. Wala pa may bumbiro no din ang kung sa mayag mo agi pud may dili ko. Mo gani. Mudako lagi na ba? Kira muda ko kay balay da. Ha? Sara ka balay may isip palit ba? May silingan. Nagsulo lugar na dana. Dili lang gansa ka masin hangin. Ang hangin may panay. Kana bang kurinti gyud makuan. Sila na muna na ilapid mo daw. Pero kung dikit pa na siya, Urot na. Labi na ka. ano siya na